Alo, matured naman ko. Kasi ika-advise ni mo na ko, lo. Advice? Um, Unsa man gusto nimong i-advise na ko nimo? Kanang mangutang ta ko, lo, ya. Oh no. Para po ko ikabayad. Mangutang ka? Simple ra ka na. Kung mangutang ka ni ka, di ba? Ato mga sa tindahan. Kanaon, Lagi na yung simple, mangutang unta ko nang, di mo ginainaan imong lawas. Ito na entertain nga. Mangutang juga nga, serious ka na imong pagpangutang nga. Imong ginainaan imong lawas. Wala na ako, di mo, pinakakanga gina imong isulti. Oh, no. Ako ikasulti nimo nang mangutang unta ko. Anya, wala ba ko ikabayad? Oh no. Pero nang promise, mubayad jud ko nang. O kung di mo tuo sa imong mga gipang sulti, lo, unsa man atong buhaton? Simple. Una. Ana na ho. Nang, wam jud ko'y kabayad karong adlaw Oh no. Pero sunod mga adlaw nang, nako'y kuhaong kwarta. Di mo tuo gyapon, lo. Unsa man atong buhaton? Ikaduha. Ingna ang tindera. Nang, mubayad lagi ko nang. Perks man, mamatay man, bayad lagi ko sa utang. O kung di lagi hapon mo tuo, lo. Unsa man gyapon akong buhaton? Oh no. Ikatulo, kung di gani mo to, hala, lohod Oh, yan, no. hilak-hilak nga. Nang, mubayad lagi ko sa utang nang. Nah, patay na tana, lo. Di na ba ako kay mo acting, lo? Oh, no. Ang pailak-hilak, lo. Di ko kay na. Maglisod ko anang acting, lo. Yung hilak, lo. Di ba magawas akong luha sa mga mata, lo? Oh no. Ikatulo, ikaw part di ay. Nah, ay nalagpangutang. Di Uh-oh. man ikakibaw, kapoy ng advice ano Salamat sa pagtanaw, mga kabugs. Bye-bye!